Alright, anay kita karon sa Bolton Street, in the heart of the city. Nasa UM Arcade, no? This is the Neon JSR Printing Services. Og karon pasulod kita, makita nato ang mga trabahante nila, no? Na busy kaayo, and then of course ang atong amiga na ilahang cashier na si Jingjing. And niyan hita din hi kay magpa-print pod og kanang DTF for our Pinoy Rub YouTube channel Davao Philippines nga t-shirt. And as we can observe, ilang uban nga mga layout artists, they are busy og na mga nahuman na nga mga printings nila, no. Ang kaning isa, as I observe, he is now preparing for the t-shirt printing for the sublimation. And kini si RR ganini, pangalan ni si JR, mas si RR. Mag-asawa na sila. And he is about siguro mga 15 or 12, 13, 14. Almost 15 years, no? Sa when the Neon JSR founded. Dito pa ang ilang kuan kani adto sa unsa ni? Dito pa ang ilang place kani adto sa kining gitawag og Diaz Mall sa Picas along si M. Recto and Corner Bolton. Maobserba na to nga kining kuan kining ilang isa ka artist nag-catch siya og DTF na design, no? He's about to print it into a dili siya brand new nga t-shirt, but siguro ang client gusto nga ipaprintahan, no? Ang ingana nga design ang ilang DTF, or gusto lang gid siguro nila nga kining gitawag og magamit pa ang t-shirt mo nang paprintahan og DTF. Medyo mahal-mahal ang presyo sa DTF, kay mahal man ang printing sa DTF, no? 200 na siya pataas. 23 by 1 meter. 23 inches or 24 ba? Or 23 inches by 1 meter is 200 pesos. Depending on sa kadaghanon. Pero siguro kung daghan pa kaayong imong ipaunsa ni, imuhang ipaprint, of course, mas mubarato. Kita na to ang ilang mga credentials, no? O ang ilang mga permits. Niya to arang isa ka-artist. Nag-prepare na siya sa t-shirt na iyang pag-aprintahan. Duha ka buong klase ang ilahang heat press dunay for the t-shirts, and of course for the lanyard. Ang kanang lanyard, mga higala, mao kana siyang para sa unsa ni, para sa ID sling, no? Para siya sa ID sling. Unya ang isa din hi kay nagprepare siya sa mga receipts yata for the cutting, no? Yang gi reshuffle. Yang katong isa nagunit atong itom nga t-shirt for the DTF printing. And of course ang ilahang mga services includes the tarpaulin printing, DTF printing, sticker printing, laser printing for the ano, for the brochures or the posters, no? And naa sila yung offset printing. Kanang offset printing para na sa mga resibo, no? Paspas kay na siya nga na printer. Then doon na po sila yung receipts, no? Of course, mga signages, print po sila ana. Then eto na, t-shirt printing. Dili siya kuan, dili siya sublimation. Ang yang gamit karon is DTF, direct to film, unsa ni, direct to film printing. Dito sa film ni ipapilit ang kuan, ang color, and then si Jingjing nakipag-istorya sa kuha, pila na ka tuig, no, ang ilang kuan, almost naghihapit na sila 15 years. And
musubay ta og sulay ta og sulod kung dili ta kasukan kung okay lang, pero sa tanaw nako for their privacy siguro dili na lang ta musulod, no, pero unya tanaw nato kung makasulod ta. As we are waiting ang Dunas Lake T-shirt printing, of course DTF and sublimation, wala yata sila gagaga kun og ink printing sa silk screen, risograph, duplo, clear copy, book binding, layouting. Kaning tanan nga mga naa dinhi sa kaning naa dinhi sa kuan sa sulod kining area, puros ni mga layout artist ni sila. Kaning isa nga nag-snacks, kuan na siya artist po na siya, nag-layout po na siya. Okay. Unya siguro mananghit ta, no, nga masulod ta kung masugot. Pero okay man daw, tanaw na to kung dili ta kasukan. Anyway, kung dili good mo sila masugot, di lang po ta mamugos, no. And muna siya si Jing Jing. Dalaga pa na siya sa una, sa niya nga 15 years ago, no, 15 years ago, 12-15, naara niya, no, 13-14-15 years ago. Then karon gyapon siya din ha, tungod kay nabana niya ang isa po sa pag-umangkon sa tag-iya, no, niya naara sila din he, niya kuan. So, ingon siya, ay, dito lang sa gawa, sir, kay kuan. Kailangan nila ang privacy. Anyway, at least nakita na to ay nagdagan dito nga tarpaulin printing, unya, anita sa gawas kay dito magsamok-samok sa mga staffs nila, no. Atong samok-samok ko ng ilang mga staffs kung sa mga gipambuhat, no. Unya, nakanindot ang mga gala kay mga accommodating kaayo ni sila din, he. Okay, accommodating ka na sila. Isa pa po sa mga services pa nila kay kuan, no. Nag-print sila og mags. Kini ato maningi pangutana si Jing Jing ani kung unsay pilay mga presyo, no, sa ilang mga kuan ngon kutana. Buntis ba ka, Jing? Siya ubag buntis. Uy, hala, congrats, no. Kay naidaghan nga mga gusto gyud mabuntis, mga anak, wala gyud natagaan, pero kini sila ulo hapit na mag-ulitaw ng mga anak ani kay mag high school naman, hapit na mag senior high. Okay, nabuntis pa siya. So, money ang kuwag karoon na ako. Tanan ako nga, unsa kaya sikreto, no? Nga nung nagdugay ang Neon GSR. Yeah, ingon siya nga, kanang kuwan lang yun, sir. Kanang kailangan lang yun ka mag a good relation lang yun, no, sa atong mga clients. Yeah. So, daghan manog kaila po ang iyang madam, ang ginikanan sa mga tag-iya kay gi-distribute naman yung negosyo sa iyang mga anak. So si ma'am, katong ilang mama, mo'y kuang karon. So, depende. Kaya nagkantong kaila to yung mama. Okay, maestra man po sa University of Mindanao. Unya, kuang depende daw sa, kuang depende daw sa kining pagdala sa customer. Kaya naman gud yung mga kliyente, good nga, bisan og ilang sayo, mo-insist good, no? Nga, so ako siyang ina sa ato pa, isa ka-virtue, ani nga, negosyo, arumuda ko, good siya. Mu-establish yung kag-rapport nga to sa mga kliyente nga magbalik-balik sila. Yung kumabito na nagbalik-balik ko sa ila, ha, kay maayo sila ma-accommodate og mga kliyente, no? Bisan ako, manawag lang ko, niya, i-accommodate ko nila. Og mauni ilang kinamanghuran yata, no? Adili, anak ni sa ilahang kuan, kaubanan po niya sa onsani. So, nagpadayo na nga akong pangutana sa iya, mga interview, siya nga isa sa virtue, kailangan ka og connections or networks. Kung tama gid, no? Kailangan dili ta mangaway. Kung init daw kag ulo or palaaway daw ka, ayaw sulod sa negosyo. Kaya nga naman, ang imong mga kliyente, kung sige ni mo awayon, di na mamalik sa imo, ha? Ang nindot manggudya, ang imong mga kliyente, walk-in mo na sila or repeat client na sila or whatever, kailangan gyud nga maayo ang relationship sa diha nga unsa na, sa diha nga makasulod sila sa mong establishment, kailangan gyud nga satisfied sila. So far man gyud ang Neon GSR diha gyud ko nagapaprint, no, sa una pa tanan ako mga tanan ako nga mga jobbings diha na ako ginapasa sila, ha? Pero tungod kay dili man lagi pud ta satisfied o dili man pud ta mosugot nga kanunay na lang tag magpa-job out, no, kay na may mga kaya na nato nga buhaton. So karon nagpa-print kog DTF sa ilahang film, kay ako na ang mo hit press, kay na naman ko hit press, ako na mag hit press nya. Dako kay diferensya kung imuha ikaw ang tagiya sa hit press, kay kuan man siya kining ang imo lamang bayaran is katulang film, unya ikaw na magpalit sa t-shirt, then ikaw na ang mag-print. So dako siya og
diferensya, no? Pero mas samot na gid siguro kung ako pang sariling printer, pero dili pa na siguro karong panahon na kaya ang printer manggod sa DTF almost a mil, almost 100,000 man yata, no? 100,000 ba? Dili kumutuo, basig hapit na na million. Yaka na siya, karaan na kay kanang nagbabay. Bata pa na kayo siya sa una, sa dihanga. Dito pa sila sa Picas. Okay, nipod siya. So, inga na mga igala, no? They are very, very friendly. Unya, kuan sila ka ng accommodating. Tapos, dili yung ka maulaw nga mag-asa ilaha o ka ng favor o mag-asa ilaha nga unsa bay angin buhaton o unsa o baninako, pwede ba kumukuan ani, pwede ba kumukuan ana. So, ingani sila diri sa kuan, sa unsa ni, ingana sila diri sa gitawag og neon, JSR, no, sa Bulton. Okay, so as long as good ang atong relationship, maayo og relationship nato sa atong mga kliyente, ang ato pong mga kuan, ang ato pong mga gitawag og mga ang flow sa atong market magabalik-balik gyud. Sa ako, sample lang sa kuha. Naagad ko'y client, o kami ni Sol, naagad may mga clients nga, kami gyud ang pangitaon. Kami gyud ang hulaton. Unya, mangita gina sila sa mua kung naa sila ginapatrabaho. So, inga na mga igala. Inga na ang may tabo sa kuan, inga na ang may tabo sa kining negosyo. Kailangan lang gyud og pasensya, kailangan lang gyud og relationship. So far, so good ang among relationship ni ini nga kuan. Mo bitaw nga gi-cover na ko ni sila kay nindot ni nga business. Kung naay mga nagplano nga mag-business og printing services, labi na kanang gitawag natog na sa media arts, importante gyud virtue is relationship, rapport. Kay kung maay ka mo dala sa imong kliyente, maay ka mo dala sa imong clients, nya maayo mo relationship, walay problema. Walay problema. Magbalik-balik gina. Siguro sa isa katuig na, ay kaduha, katulog, kaupat, okay na kay na, no? Nya kay daghan man na sila, magbalik-balik sa imo ha. So muna siya isa ka, nindot niya nga, kining nga bagay, nindot nga butang, isip o sa kanegosyante. Kay, sa nga na nga pamaagi manggod, ma-maintain na to ang atong relationship na to sa ilaha, o makaingon ta ba nga, sufficient jud ang atong income. Unya karon, upat na ni sila ka branches, no? Duna na ni sila upat, ay lima yata. Ang ingon niya katong bag-o daw kanang DTF printing karon, no? So, pwede ninyo silang matawagan sa telephone or cellphone or telephone number 233-6787 o sa cellphone number 0951-551-2617 o sa 0969-075-9321. Pwede niyo sila matawagan o ma-email po ninyo sila sa neonjsr@gmail.com. Kung mahimo lang, kung namoy padala, inyong kwan sila, inyo silang tawagan. Nga na, ako'y gipadala, ma'am, ani ana. And then, mudawat po sila og cash. Mudawat po sila GCash. Mudawat po sila check or bank transactions. Mudawat po sila. So, ingana ang services nila, no? Convenient yun para sa mga katawhan. Mauna nga, sige, kung kinsa ka itong mga interesado na mukuan din, hey, mupatrabaho, pagitaan lang ninyo ni si Jing Jing, no? Kaya mukin niya ang very accommodating nila nga cashier. Karaan na ni siya, habit na ni siya mag 15 anyos, no? Kay sa diha nga nagsugod ang JSR sa una, nauna pa man tong ako ang itrabahoan dito sa Picas, kaya ako Bulton boy mo po ko. Yan, isgutan lagi na mo nga, uy, na ay bagong gidakop sa unsan ni, sa Diaz Mall. Siya ay, kuan man to, sir. Kanang kuan daw lagi, kanang ID daw sa POJ driving gani. Kaya naam ni ID, kay grant ano niya, kay dakpan man unya ang nagpabuhat pud gitudlo gyud dito ang kuan ang unsa tawag ani gitudlo gyud dito ang kaning kisay nagbuhat siguro kay sa una pud way back mga the same year 12 years 13 14 15 kay naka experience pud ko nga actual gyud nga dunay nagpatrabaho sa iya ha magpatrabaho gibayaran siya. Eh kato di kuan dito kanang sa tawag ani pacification dito of document bang yung gibuhat. So pagbalik nagdala nagpusas kaloy sa artist. Nga naman laging sudlan man nga dili man
na makita man unta sa sakto lang, no. So kini sila ingon siya dili gid siya sudlan, sir. Kay di gid maayo nga mosulod og mga illegal, kay ngano man kanang illegal man gud delikado ang imong ginabuhi, ana. Kay sus ama priso dili lalim, ana. Ya tungod kay lagi natintal kay dagko, kay dagko gid kitaon. Laliman ka kung ID ang buhaton, mubayad og 1,000, mubayad og 700, dako na na, oy. Ang problema lang diha kay illegal. So muna diri gani sa among business, dinis ag daw ako gyang giingnan ako misis nga dili ta mo ano, dili ta mo dawat og kanang mga gitawag og mga hocus pocus na mga trabaho sama sa pag-change og pangalan, kanang mga nay ID pa change ang pangalan, ipa kuan, ipa zero, ipa print, ana. Dili gud nindot o dili gud maayong muda mo buhat, ana. Kay ngano man gud mga illegal man gud na tawag ana is falsification, no, of documents labi na gobyerno nga mga ID. So dili gid siya ang iyang sudlan. So mga igala, makita ninyo ang heat press niya, no, katumpula kuha na siya, gigamit na niya sa t-shirt printing unya ang kanang dako lapad lanyard na siya para sa ID sling nya. Makita nato dito, no, nga giandam na niya ang t-shirt kay ana nang iprint karon taod-taod. Yan ay sila mga libro nga mga i-bookbay, ang mga na-printed na pero subject for bookbinding na, no. Unya diya sa sulod mo na ilahang kuan ilang workshop nya, reception diri sa gawas kang Jingjing nya, layout artist na sa kuan. So ingana, no, ingana ang sitwasyon diri nga manginabuhi lang tag fair, oh, kay pagdugay gyud ta nya kani sila karon mag-asawa naman sila na diri, employed, secure na, no, ang kinabuhi. Ngano man gwapo trabaho, aircon pa sa sulod unya, karaan na pud sila kay nilungtad man sa ato, pabuotan gyud pud ang tag-iya kay nagdugay man sila nya. Ang mga magsuon gyud sa katong kuan tag-iya, anak sa tag-iya, doon na sila kanya-kanya karon nga unsa ni, doon na sila kanya-kanya karon nga mga negosyo, the same negosyo, the same compound lang po na sila na diya. So ayaw mo kalimot mga igala ang ilang mga services, no, tarpaulin printing, DTF printing, sticker printing, laser printing, offset printing, receipts, signages, t-shirt printing, reso, duplo, clear copy, bookbinding, and layouting. O kining gitawag na ito sa mga personalized items, pwede po silang muhimo og mags, ref magnet, keychain, invitation cards, central board, labels, button pins, calling cards, ID sling, PBC ID, and brochures, and photo printing. Muna nga, kung gusto mo avail sa ilang mga services, go lang. Sige lang. Go lang. Kaya nga, no, tawag ka na. Sila mo kuan kay nga mo abi-abi sa inyo, ha. Kinasing-kasing gyud sila nga mo abi-abi sa inyo, ha. Kini nga panahon karon, nag-layout ni sila mga gwapo kay nga mga layout para po sa ilang mga customers. Di gyud sila mahutdan og mga kuan. Oh, kini gi kuan sa isa karon, gi arrange sa isa karon kay mag-print ni siya og kanang kuan. Mag-print ni siya og kanang gitawag og poster. Kini nga poster, makita na to nyang taod-taod. Gikuan kini sa mga estudyante, no, ipaprint ni sa mga estudyante niya. Siyempre dito sa Photoshop gibalhin niya para ibutang niya sa sheet, gitawag na siya C2S, no, 18 by 22 24 na sukat niya. Hard na siya nga papel pero semi glossy na siya, C2S ang tawag, ana. So laser ang printer nga gamiton niya. Nindot kay mga igala, kay tan-aw ni mo, ha, makaingon gud ka ba nga kung naalang yung facilities, no, kung naalang yung mga gamit, no, makapatuyang yung ka. Kaya nakakita niyo, gi-rearrange niya, i-resize niya para maigo sa usa kakuan niya. Project man sa mga estudyante, no, nga murag naa sila gibaligya nga perfume or project mga perfume niya na ay, o, gwapo kayo siya design, no? Project ka perfume niya. Karon ilang ibutang dito sa kung kayo pahimuon siyang poster. Yan na niya, makita niya ang cellphone number para makontakt sila. So, yung ana, karon taod-taod yan ang i-print dito sa gitawag o ka katong kapier nila nga colored nga mo print og C2S na kuan na board, no, para pang ano siya, para laser man gud siya. So makita nimo karon yan ang setting nga inigawas, ana. Wow, human na, no, ingana lang kadali mga igala unya. Fortunate ta kay sa diyang naata sa sulod na sila gitrabaho, patindog na siya. Mo mga estudyante ingon ako nga naghulat, nagpa-job, nagpa-trabaho nya. Kita nato, no, nga iyang gikuan, butangan na niya og kanang board karon para nga
ma-print niya ang kuhan. So as we can see also, kani isa ka layout artist na siya gi-print nga pang-birthday yata nga kuhan. Pang-birthday na layout, more or less tarpulin yun ni siya. So nag-layout po ni sila din eh. As far as I know, siguro ang ilang rate din is pinakababa is 150, pinakamahal is 300 yata. So ayan, sulayanan niya og feed ang kuhan, sulayanan niya og feed ang kining tawag ani. Isulayan na niya feed ang katong cardboard nga printahan sa maong kuan, printahan sa maong poster. So, ang printing services, dagko kagitaon. Kung maayo lang kamudala, maayo ang kitaan. O para sama nila nga naa sa heart of the city, so walay problema sa walk-in clients. Pero katakot-takot naman po ang gitawag na to o rental, no? Kaya ano naunin mo, pinakagamay na nila siguro 30 siguro ang bulan. Pero matingala ka, kaya nga naman, duha ka kwarto ginang kuhaon, but pasabot nagi ginakita ang company or ang ilang negosyo. Mukita gyud siya. Unya ang nakanindot ana kay nikita na sila, makatabang po sila silang mga tao din sa sulod nga mga layout artist, no. Oto nagikaon na siya sa kuan. Ang pagtuo na ko mga igala diri mo gawas, dili di ay dito di speakers. Pagtanaw na ko diyan ilgawas na tora sa ubos di ay siya. Oh, nakita ninyo? Iyan ang giko ano, iyan ang giko angi. Ihatag sa ilaha niya siya. Pero tinilang lipaya, kay gwapo, kay result. Yan, ikatawa itong isa, kay gibidyohan doon lagi siya. Matay mahimo in siya. Uy, pag avail mo sa among ano, no? Avail mo sa among sani product, o gipagkita yun niya, no? O, di ba? So, sa kantidad ng 80 pesos, mga igala, money result. So, ingana lang, no? Unya, kung interesado mo, i-contact sila. Naari na sa screen, makita ninyo ang ilang address. So, karon makita na to nga, nigawas na nga to ang produkto. Okay, nigawas na siya. Unya, makalakaw na ta, no? Aron malakaw na po na to itong lahi nga trabaho, okay? Kining editor Maguto Maygala, kining narata sa studio kanunay, no? Mugawas na tag, mukover ta o kuan. Na, makita ninyo, no? Gisugda na niya o peel. Ang tawag ana is cold peel, no? Cold peel siya, kaya na may hot peel. Mintras init pa, tanggalon na siya. Pero kana kay bugnaw na, ang tawag ana, una na nimo tanggalon kung bugnaw na, ang tawag ana cold peel. So, mga to mga igala, salamat sa inyong pagpakiguban kana ko din sa itong programang Good Morning Davao sa Pinoy Rag YouTube channel, Davao, Philippines. Kininyo ang igala, Gilbert Lopez Martikat. So, please like, share, subscribe, and click the bell button para ma-update mo sa Tanang Katikaran sa Pinoy Rab News Channel. Dagay salamat.